Sunan maghandom ta sa kaagi kanhi no. Mo ni among dagat sa ubos sa among balay. Sa Ubayon, Loon, Bohol ug Katagbakan, boundary no. Okay, makita nato ang bakhawan no, bakhawan o katunggan. Mao taw ni amo ang sa kanhi anhi ni makabat-kabat kay kaning bakhawan diri nindot maning ilaw maani daghan man ni og mga gamot-gamot nga lingkuran o mapuy-an ba nga ka-plastar kag mamingwit kag taob ang panahon mga kaigsunan ko. Okay dinhi nahurot yun amo ni og suroy nga katunggan. Excuse me, kanang pagkatpata no o makakilaw gyud mi tantong suroy na mo pamingwit ining dapita kaigsunan. Okay ni anhi mi mga gino mo ni dandalan padung sa hunasan. Mo ni ang pagkatpatan na mo no tanaw nindot ang ilaw mana no daghag ka latay-latayan ba kaigsunan no makarilit po mo ani tingali tong taga diri kung asa na mo dapita magtan-aw ini. To si Engineer Joseph Suelio no mao ni ang amo ang permi arian diri kung hidlaw ni kinilang ibis makaigsunan og suwaki po diri makaigsunan mao ni ang among hunasan perting lugar hawan kayo makaigsunan ko. Okay naawal ko ninyo hunas pero di pag tanto muhubas yun na murag yuta tanawa no. Okay na ang kilid ni ani mangimbaw sindaghan na mga imbaway sa una dire. Okay nawa ana pa magyapon no pero di na tanto daghan kaigsunan kay ang imbaw murag wala na pod natagsa na pod makitaan. Okay kaigsunan mga asyoson pong mga utanon ron din na hindi gumimbaw dili parehas kanhi nga mga kugihan ng imbaw panudan ba sa pamilya na taliwala sa kalisod maluwas sa panudan no. Okay mo na yung okay mo na iwa imbaw no bato may nakuha na ko. Oh yeah. Okay kaigsunan mo ni among kinabuhi sa una manginhas mi mamingwit mang nuwaki daghan maning bubog sa diri karon wala lagi bubog nga kaigsunan ko donsol no daghan hinumdum ko donsol mo ni among dungguan diri mi mag tapok mag panginhas mingwit balin himi mangilaw magdalag tuba magigsunan. Okay magbubanos mi sa unta o mubanos mi sa kasakayan ni nang email katong gamay kayo no taga-sandingan to siya og sahay pod kani kanung niyong peligro kanung niyong umoy banuson kay siguro yung makadagan ka og mapasan. Kay gadatog sa pirmi magigsunan ko. Okay mayo na tong kakuan katong kanung Anselmo katong gitawag og singa natong bangkaa nga usari kating pang kuan pagbunsod ba pang bukad ug bunsod mo puti among dagdaog. Okay mo ni ang kamalig sa una no sa mga tigulang na pa manggihapon man maunsa. Itaw lahi na po na pero diha gyud mao gyud na pormahan no. Okay.